Natapos na usab ang laing mabulukong adlaw sa among nagpadayong pag-alagad sa mga katawhan. Mamahulay kita human sa inadlaw gimbuhaton. Among labang makagagahom. Nagadayeg ug nagkapasalamat kami sa walay hunong nga pagtabang, kaluoy ug paglugway sa among kinabuhi. Pasaylua kami sa among mga kasaypanan, sa among pagkulang, sa among isig kaingon, ug buksi ang among kasing-kasing alang sa pagpasaylo. Sa tanang nakasala kanamo, hupaya ang among mga kaguol, lipaya ang mga nagpangutan nga mga dughan, ug hinginli ang nagsamok sa among salabutan. Among giampo kanimo, Ginoo, ang kaluwasan sa tanang mga biyahidor, sa mga media people, sa mga pangulo sa among kagamhanan, ug kadtong mga adunay dagkong kaakuhan, diha kanimo, pinaagi sa among isig katao, ipadayon ang pagbubo sa imong mga grasya, ug sa imong gugma sa matag panimalay. Panalipdi ang among katilingban, hiusaha kaming tanan sa pag-ampo, aron maangkon namo ang imong gugma, kalinaw, pagpanalipod ug pagpasaylo. Kining tanan among gihalad ug gipasalamatan diha kanimo, pinaagi sa imong bugtong anak nga si Hesus Kristo, ang Dios nga nagapuyo ug nagahari diha kanimo, uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan, ug pinaagi sa intercession sa mahal nga Birhen Maria. Amen. Nagpaminaw kamo ni ining istasyon DYKC, commercial nga sibyaanan sa radyo nga gipanag-iya ug giduma sa Radio Philippines Network, ubos sa pagtugot sa National Telecommunication Commission DYKC 675 kHz sa AM band, nagasibya sa gikusgon nga 10,000 watts ang DYKC studio. Anaa mahimutang sa RPN compound, Magikay, Mandawi City, ug ang transmitter site anaa mahimutang sa Umapad, Mandawi City. Ang sibyaanan sa DYKC giatiman ug giduma ni ining musunod nga mga lisensyadong engineer ug radio operators: Technical Head Noel Almirida, Engineer Narciso Bernante, First Class Radio Telephone Operators Alex Bino, Glenn Tudtod, og Elvin Fabro. Sa ngalan sa management and staff sa RPN DYKC, kami moingon, hinaot ang Dios, magauban ka nato sa kanunay. Puntod buog lapyahan ang langit kong bakaw, nagahulat sa awit landag sa kaliwat ang lawas, siyaw sa adlaw o bituon sa nasod ng bandila, nagatibaan na buhiunta ang atong pagkausap, yung ang mahal niya.